100.9. Best music. Inside the pie, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Radyo Bulanon. RJ 100.9 FM. Kining mong musunod nga programa usa ka binayran ang mga pulong ug ang iyang giskutan iya lamang sa tagdumala ning maong programa ug way labot kining maong sibiyahan. No? Muna nga agi pahinumdom sa atong mga kaigsunan, nagdagan ang adlaw diin gisugdan ni atong buwan sa Disyembre. Ug ako masayop December 27 ang pagparehistro sa ato nga SIM card. Aron paglikay lagi sa kagaw nga COVID-19 ug ubang matang sa sakit mga higala, no? So kadtong makasinati og dili maayong panglawas, hindi maayo kondisyon silang lawas, human may tinder ka og mga tapok-tapok dagabagan doot sa tao. Matod pas diwes gihangyo nga mo isolate. Ma-isolate dayon, no? Dili nga baga ato pang ibaya-baya aron ato malikayan nga kung ugaling dunay kagaw nga nakatakod nito, dili pud motakod sa uban, labi na sa sakop sa atong banay. Kini labi na og makasinati tag hilanat, kakapoy lawas, no? Murag lain murag tag pamaulan, pagkawagtang sa ganas pagkaon, ingon man sa pagkawala sa kining atong panimaho ug ang pagsakit sa atong tilaok tutunlan. Hinoon gitataw sa DOH nga sa pagkakaron adunay lay matawag natog jutay nga natala sa kaso sa COVID-19. Sama din sa atong lalawigan nga adunay lay 30 kaaktibong kaso nining adlaw, no? Sa kinatibuk ang lalawigan sa Bohol mga higala. Okay, unya ato sang niyaman hiabot man ang atong giimbitar nga atong guest karon. Kining padayon gihapon nga mura og wa pagka usanay tawag nato ini wa pa makasinabtanay may tungod aning issue mahigala sa tubig. Mo nang atong giimbitar og balik ang spokesperson sa Richley. Human nga ato niaging semana inihimo pod og usa ka press conference ang opisyal sa LGU Balilihan si Mayor Chato dihapon ang Vice Mayor og wa ko masayop dihapon ang congressman sa unang distrito nga si Congressman Edgar Chato sa usa ka unsa na siya restaurant ba na, no? Diha sa nimutang diha sa Dao. So ato nasgutan karon ta taod. Unya sa dili pa ato sa ngatagan og panahon nga makatimbaya, no? Si partner Hardy Liupando sa ato mga kaigsunang Bulanon. Partner, maayong gabi nimo. Mayong gabi sab kanimo diha. Kap kay ang imong programa maganahan ko kay nindot kayo sa ating paminaw tibok kalibutan. Purbida, no? Unya ako sa pagtimbaya sa atong nahuman na taon ng piyesta sa Cortes ug sa Hanupol, Barangay Hanupol. Mo ba? Oh, karon gahapon sa Tuninyo. Gahapon sa Tuninyo. Nakapamista ba ka? Oo, naing maayo ang atong Purbida, no? dito. Alami apod. Sa pero ang problema lagi ang taon sa Hanupol kay wa sila tubig. Way tubig. Na problema siya pagka-piyesta kay way tubig. Pastilan. Mo po'y siaw ng kinahanglanon ang panahon na. Mo po'y siaw nga wa gyud. Mao gyud. Basta paita. Muna nga kanang tubig bitaw, mas may pa siguro way kuryente o way suga kaysa tubig. Mao lagi. Kay murag madadapa og hap-hap nga. So Sa tinuod lang ang dili man ta gyud problema ang tubig o gato lang konsentraton ug unsay mga paagi aron makahatag kitag mga tubig kay suma na ang Richley na ning kamot ning abot ta dinhi sa
higayon nga bisan gani unta giagwanta gyud in taon ni sa kumpanya nga makahatag tag mga kaayuhan o sa tubig sa dakbayan sa Tagbilaran sa mga kalungsuran nga naglibot niini. Labi na unta didto sa balilihan kay daghan kaayo ang sources nato, ang supply. Anyway, ato na isgutan kato taon, no? Ug doon na po tayo ipasupot nga pangutana sa mamasin nga matagan og katinawan pinagi ni Hardy Lupando no ang tigpamaba. Sa dili pa atong ato sab nga ipahibaw din labi na sa mga kalihukan sa pangagamanan sa Binsa sa Bohol ubos sa liderato ni Gobernador Aris Humintado, no? Nga diin nagpasalamat, no, si Gobernador Aris ug ang tanan nga mga opisyal lakip ang iyang kapikas nga si Congresswoman Banban Humintado ngadto sa Faces of Tomorrow, no? So may Faces of Tomorrow. US based kini nga usa ka foundation nga gipanguluhan ni Dr. Brian Rubenstein sa successful nga surgical mission held in Galiares Hospital last January 9 to 14, 2023. Atong last year nakahinumdum ko nga gani nakatambong ko ini kining maong kalihukan. Kining maong nga foundation has been a partner ni kanhi Congressman now Bohol Governor Aris Humintado for many years, no? Taas ang mga tuigan nga nakigat tambayayong ning sugasige kita ang foundation. Sa face. Kay kini sila sa una gabalik-balik og pahigayon sa maong medical mission. So matod pa ni Gobernador Aris nguman sa iyang kapikas nga si Congresswoman Banban Humintado. Thank you to all the doctors, nurses, volunteers og salamat sa Galiares Hospital nga gipanguluhan ni Dr. Mutia Macuno and to the provincial government of Bohol headed by Governor Aris Humintado, Vice Governor Dionisio Victor Balite for all the help and support, especially mention to Caroline Inilo Sarina, of course Ate Chona Turigusa Chato Raul Chato, mga mga igagaw ni Lino, no? Junior. Then diin kani si Ate Chona ang atong tulay, no? Nga dunatay link with Faces of Tomorrow. Thank you good kaayo ninyong tanan, daghang kay nalipay sa maong medical mission. Once again, to the Faces of Tomorrow members, thank you so much. Ato silang gipasalamatan sa ilahang gihatag nga serbisyo alang sa 60 ka mga beneficiaryo sa clip amurag ka na bang mga sa tawa na bungi. Og walo sa clip lips, space surgery og duha sa rhinoplasty og 20 alang sa dental surgeries og nang hinaot kita nga masundan ang susama pa nga aktibidades, no? So wako masipyat sa ako na hinumduman murag ikaduha ni o ikatulo kay gayon nga niyan ni sila dinhi sa atong lalawigan og ni paygayon og medical mission kini nga Faces of Tomorrow. Buhi pa si aning boyfriend niya, usa ni sa nag-imbitar nato nga naka-attender ani dito sa Co-op Hospital last year nga 2 years pa to. So daghang inalipay kay dili man sayon kagwas pa dako ning gasto o kanang gasto na nila maoy kuan unya kini sa mission ilag yung gitagaag higayon nga magkatabang gid ni mga katawhan. Tinuod ginang libreng tambal kana unya gani sa last year ako nimo amot mao ba kagyapon karon nga ang tagtungod o kining pasyente na may kuyog nga ginikanan baron or guardian na ay tihatagan pagka og cash para bayad sa imuhang puyan. Pliti or puyan. Kay murag i-house man guni sila. Kay murag i-kuan pa medical ana. So mag-hotel ka or ganang lodge ka. So ang Faces of Tomorrow mo provide. Tiaw ba no? Unya giabagan pod sa buhatan ni ni Congressman Aris Humintado karon na atong gobernador.
So padayon gyapon nagsuporta na kitang bayayong kini maong foundation. So Pagka- ubay-ubay na kayo na to mga kaigsunan. Sagad akong bantay na to mga bata. Oh, mao gyud na sila. Kaya aron in town nga dili na sila biyay-biyayon usahay ug kuan na dito sa publiko. Kana og natarong na nindot ng kuan nga Faces of Tomorrow. Unya paggawas nila sa anang human sa Sudirim, anang mauli na kita. Tigaan pa gyud og pamilite Pamilite. ni atong panahon na si Congressman Ares. So wa gyud gasto ang natungdan. Nindot. Muna yung mga ingonana nga gikinahanglan sa atong mga Tiyaw tao ka. nga kana gyud kay lisod og ang pagpausab nimo sa imong naong tungod lang kay nabungi ka sa pagkatao uban sa garan mo na nahitabo. Inborn ng ubano, inborn. ng Oh. Nya sugsugon sana sa munay ilahang eskwelahan. So dako kay ni kalipay ni mga tungdan ani. Unya gawas pa niya na mga higala no. Si Gobernador Ares Sumintado ning himo ni og pag-susi sa hospital sa Loon aron masuta unsay sitwasyon dito no. Matod pa ni Gobernador Ares aron mahibaw-an ang sitwasyon sa gapadayong construction sa bag-ong edipisyo sa Congressman Natalio P. Castillo Memorial Hospital sa Kanghangdon Occidental Loon. Pastilan nato karwa pag yung taon ni Mahuman. Human nga sa Linog 2013 diha nay kwarta ini nga gikan sa nasyonal nga kwarta ug kumasay nas mga 80 milyones to. Unya basta kay pila na katuig. Wa pagyod mahuman. Unya sa previous administration diha pagyoy kantidad nga gialukar para pagyod ana. Lisod Antod karon. gid ang pag Ambot og nganog yung ingunan ni Sinugdan, no? unsay sitwasyon ani kay sa mga 2014 2015 lahi man ang mga rason dunay ingon nga wa mosugot ang MGB sa alokasyon kay naay unsay ibalhin na pod nya na po'y mga madunggan nato nga di ba man pud mo tuo nga mao lagi hago na istoryahon. So mo ning gisubay gyud ni Gobernador Ares ang Loon Hospital kung saan ay sitwasyon kini padayon nga pag construct no. Then nanimutang diha sa Kanghangdon Loon. Nakikita sa Gobernador Ares sa Medicotech Incorporated kining Medicotech mao ni ang kontraktor sa maong proyekto. Og naisgutan dito ang mga nagkadaiyang isyu kabahin sa maong proyekto. Og nipasalig usab sila nga mahuman ang maong ospital karong Marso. No? So wa may tuig ibutang ray usa ka tuigan basta kay Marso. So loy kayo ang kahimtang sa ilang kasamtangang lokasyon mao nga gipangusgan ni Gobernador Ares human humanon gyud. Matud pa ni Gobernador Ares humanon gyud kini maong tambalanan kay importante ko kay ning tambalanan di ba partner? Hospital mao gyud din taon na gikinahanglan sa mga tao. Unya ato ding i-welcome no tong higala nga si Dr. John Lerias nga gikan pa ni sa Bakersfield, California. Taga Baclayon Doktor ni unya nga asawa nurse niya to na dito sa ngatungan hinalang. Welcome back kay at least Bakersfield tugnaw-tugnaw na Asa man ni layo ba na sinyo ha? Naana siya sa tunga-tunga na sa California na central na siya dapit. Niya nakita mi gabi dito sa Herardas, dunay gitaganang panihapon. Lipay ka akto ning igala si Dr. John Lerias. Suot kaning igala pod sa banay nila ni Mambingay de la Serna. May gabi ni Dr. John og ni Ma'am Marites sa Baclayon, sa poblasyon, no? Ako binakog purgod na. Mobalik pa day kuno kay pa mo retiro yung asawa. Yung asawa ni retire na, yung trabaho gyapon. Tinuod. Ha? Nagay tao nga dedikar gyud sa ilang profesyon, no? Taw-taw na dito sa Amerika. Ikaw gani 30 city katuig ba to? Ang imuhang pag Dito sa star dito. Star dito. Una nga umingog kag kanang pensyon ni partner Hardy bisan pag duha ka pamilya buhion na ha? Dili kinaporta maayo man ni sa kuan pero mabuhi ko buta. Pero nalipay ko kay naman ko mga higala dito sa Binavista. Daghan gud kay kag natabangan dito. Naguni ko ni pamilya nga murag moy gatiman sa imong farm. Nga wag ingon bag di ko ingon bag kuan pero basta lang makatabang ka. Wa kita this farm kap kay kana na ang farm na to
Natural man lang yun. Yung saon po na imong kwarta imo po na madana to. Di, mada. At least nga makapalipay po ta sa mga imong mga Mga katawan. Silingan ito, katawan. Silingan. Nga, mura man po kanang atong matabang nila. oh. Nang- Salamat na pirare. Kabi na kog auto imong ihatag. Mauli Pirare ko, pero nindot, imong no? part Nina, na to sa pirare. sibo kayo. Okay, onya sa di pa nato pangutanon si Partner Hardy no sa mga isyu. Kini ni ang tuguti ko nga atong basahon ning usa ka balita nga napatik ni sa The Bohol Chronicle. Kini kalabot ni sa kalihukan nga gisangon sa abaga sa mga sakop sa ugar nga gipanguluhan ni Kabsik Ibasco no kanhi Cabinet Secretary Ibasco. Nga matod pa dinhi sa taho. Will get there, Ibasco says, on filing of cases versus YAP. Natong basahon eh. Taas man eh. Former Cabinet Secretary Leoncio Ibasco Jr., who chairs the Capitol's Office of Governance, Accountability and Review, kunugar, has assured the public that their fact-finding efforts on alleged corruption in the provincial government will yield more result that could implicate top officials including former Governor Art Yap. Ibasco in a press briefing atong nanging Birnes diya may press con tinidor dito human nga nasayran og ilang gianunsyo nga dunay usa pa nga empleyado sa Kapitolyo nga mapailan og sumbong nga administrative. So tipadayon no? That Ugar will be filing charges against a Capitol employee for alleged corrupt practices but did not name the individual pending the later notification allegations against him. This will be the first set of cases to be filed by the Ugar 6 months after it was created by Governor Aris to look into anomalous transactions under the previous and current administration. But Ibasco noted that this was just the beginning of what will be a series of expose. Nindot. Sa ato pang dedicate gud So, sila sa ilang. Sinugdanan pa lang ni. Sinugdanan pa lang. Ato ang pangutana man god kanunay sa gawas kanus aman mafailan si Governor Altiap og kaso. Hulat lang mo. Maabot lagi taan kay kami dire wa mi mga tulog sa among responsibilidad matud pa ni Ibasco ang pangulo sa ugar. Sultian mo namo kung unsa ang among ugar kumbati dinhi. Sultian pud mo namo nga grabe ang mga kaso nga giatubang. However, he stressed that it would take time for the ugar to complete and submit their findings to ensure that the complaints filed will be withstand scrutiny and lead to convictions. So ato paning utingkayon kay dili man ni ingon na filean nato og kaso unya pagkahuman magpakaulaw lang mi nga kining ugar pataka laman og file og kaso pero walay basihan. Mao nga lalumon gyud nato ni itong pag-utingkay matud pa ni Basco. The former Cabinet Secretary said that after the filing of administrative charges against the unnamed Capitol employee, separate complaints will be immediately be filed against another individual. The ugar has option to file the administrative cases before the Office of Ombudsman or the Civil Service Commission, but they chose to file it before the provincial government for swift action on the matter. So mo ni pinaka ilang tanaw ug ipile sa Ombudsman abtan pag siyam-siyam. Mao gyud. So mo nang ilang gipili ni nga asay pinaka mas paspas nga doon na kintay makitang resulta kay ang ato mga igsoonang bulanon mura ba og gibati na og Mao yan. Ha? Murag nabalakan na po silang Oo, na may saman. resulta. Kusog to. Pero kini, hinumduman nila nga, kini voluntaryo lang tao. ginood na. Voluntaryo kini aron lang pagpakita nga imbis sa garutan awon gyud ug unsa ka matuod ang mga allegation ug unsay problema sa atong mga panggobyerno. Muna nga doon na may tipik siyang pamahayag ato ipabati ni kadali no para makadungog usab ang ato makaigsoon labi pa niadtong nagsaliglag paminaw sila ang tagsa-tagsa ka Abigon. Okay. Napa ba Abigon ron? Napa. Ha? Karon kasagaran mga tao ron, mga high-tech naman no. Yan na Ari sa naman sa cellphone. Facebook no. Oo. So atong pabati ni.
sa usap executive order hindi ka naman ni Gobernador. Ang executive order, nagreklaro kung ano siya tumong sa ugar. Ugar pa lang, makita na niyo Office of Government Accountability and Review. Kung siya i-review niyo, ang mga anomalous transactions engaged by previous administrations. Kaya ang correct na ay ang maong executive order nagalimit lang niya sa immediate previous administration. Ang may mga limited ang siya natin eh. Di-appeal din ang previous administration. So, pero dili mo din nato kalikayan. Previous administration na din ang pagkaan kayo mapapilis. Ngunit ako isulti mo na po sa inyong klaro na kung naamoy mga reports on previous administrations kung ano mo sa let it be submitted to PUNAS and to review. So, dito tingnan na po na wala may prosecutorial trabaho. Dili na pinanganan ng prosecute. Dili na pinanganan. Ang trabaho ginawa din ang pag-review. Doon, ensure pag-build up sa kaso as reported by anybody. Manigit trabaho ng gano'n. Nasaktan ko lang din para sa ugan na naku kayo expectation ang ato na isuwa sa ugan. Naku kayo expectation. Iba lang yan. Pero, ang mga sultihan na dili po ni magpatali sa inyong expectation kaya kahibalo sa maong mga paabot gikan sa itong isuwa po namin. Kaya dili mo po niya magpataka o ayaw o kaso masabit o kaso ang trabaho ng isabit ng sa gobyerno na una po hindi man po niya magpapaulo ang kauban retired judge na kisilin na fiscal and kauban ng mayor na abogado o kauban ng napisok abogado kauban ako isa sa media si Willie Masuli. So itong ang binigyan. So despite bisan sa kabugas sa mong trabaho ang mga babag sa mong trabaho ano na hindi panikamutan nila ang trabaho. Kaya lagi maknong ni kaayo sa mga paabot sa isuwa at bulanon hindi sa buod o bulanon nasa gawa sa buod. Iba lumi kabugat kayo ang inyong paabot yes na. Wala may mga tulog din ang hindi panikamutan gani wala man nila daw ito ba silyo rin pero wala may nila silyo ito itong una na kayo mga in fairness dili po mga posible dili man itong gili ang bukat dili mo kong trabaho dili ni magkagat kong ibayaran o dili it is a commitment of for that matter na ang tulong sa ugat mao ang isuportahan ang gitawag na good governance na ang kwarta gikan sa buhis sa pagmamahal gamit yun na matubag sa panginahanglan sa pagmamahal dili iwadas dili usik-usikan o dili isulod sa bulsa sa mga opisyal sa gobyerno. Klaro kaya natin na okay maganda po sila anong gusto niya kasulit kaya nauna ka rin na mapahayahay namin dili man niya na malipayon ko tayo Bulanon kung pasagan ko ta sa mga complaints sa picture ng Bulanon ngunit namin kagini so karon nani pinakaunang report ng karon malipayon kami mo report sa inyo na nangyayari apay ng kaso dili lang may natin sa inyo pero nanay may apay ng kaso
charges. Dili talang isulayan kung kinsa. Ang unang kiyahan din grave misconduct, gross neglect of duty, commission of an act punishable under anti-graft law. So kini karon mo nagitang kaso, pero ang ebidensya ini, mo tinuli-pan mo, hindi uting kay ni naman. Kani ang suspension. Makaroon, formal na ng kaso. Makaroon, wala sa inyo wala may prosecutor ng trabaho. Kini na, amo ni isumiter ng si Gobernador Ares Amitado. Aron, si Gobernador karon, amo kay gayon. E kini mong kasuhan administrative case ni. Dili ni dito sa ombudsman, dili ni sa RTC Lasa, kundi administrative case ni. Subay ni sa palaon sa civil service o sa local government po. Naman ay mga empleyado sa gobyerno. Panahon nga naa sa ginhat, kung nakalapas siya sa gitawag ng anti-graft law, iparang na siya sa gitawag na itong administrative case. So karon, magpurma na po si Gobernador karon. Tinawag si Gobernador sa mong report na karon. Yan kung i-organize yung Gobernador sa ang infrastructure. Karon ang mong administrative case, yung gaganto niya, dili na tulong. Kung dili, magulong dito ang tulong ng mga sa usap ka resolution. Either resolution na i-absulto ka or resolution na i-terminate ka sa imong trabaho. Mawala ang imong benepisyo. Benepisyo nimo sa pensyon. Talagang benepisyo nimo. Pati na pili na kung ka magkatrabaho, bisan asa na kita basta kay government office. Dili na kung ka, dili po ka makadagan o panglapundanan. Pero desisyon na ka. Karon, immediately upon you start sa itawag ng itong administrative proceedings anita. Ang own body, kaning itawag ng itong board to undertake the administrative proceedings, they can immediately declare na ang maong sumbong. So mao to may gala no ang tipik sa pamahayag ni kanhi Cabinet Secretary Lunsoy Basco isip pango sa ugar mga higala no atong adlaw nga Biyernes sa atol sa press conference kalabot ining adunay magatubang og sumbong administratibo ug unya matud pa doon na pa laing mosunod no uban pang mga na utingkay nila nga posible nga dunay uban pang individual nga padangatan og reklamo no kung asa man nga buhatan ombudsman man o sa kining sa LGU o kaha sa civil service ato nang pabuton importante nga dunay resulta no sa buhatan sa Office of Governance Accountability and Review. So mamanay gipasalig, mamanay gibutyag ni Gobernador Ares nga limpyo ang panggobyerno o gunahon ng bulanon, so iya lang gituman ang iyahang gisaad sa katawhan mo na nga iyang sa paglingkod niya ing mugna kining usa ka buhatan kining ugar no pinagi sa usa ka executive order mahigala. So tabok tas lain nga issue mahigala no ato ning pahimuslan mintras nga kining ning sanong ang atong higala nga atong makauban karon tungod aning issue mahigala sa tubig. Now di na ta mag usik pag panahon partner RD. Yes. Tingali di naman siguro o kaha doon na namoy kasayuran sa unsay mga gibungatan nga mga pamahayag atol sa Priscon nga gipahigayon sa LGU Balilihan niadtong niaging semana. Sa akong pagsabot una siguro atong ipangutana og
Kay mura madog sa kung nasabtan nga ang Richley murag nagbabag-babag sa kinini ang laraw plano sa LGU Balilihan sa ilaw sab nga development sa Panubig. Wa ang Richley wa gyud magbabag. Mhm. Inyong sabton nga ang Richley usa ta gitagaan og permiso sa pag-operate ining Richley Waters nga karon nag-operate na sa 5 ka sa lungsod ug dakbayan sa Tagbilaran. Atong hinumduman nga gikumpleto gyuning atong papilis ininiya tungod kay maoy kana sugo sa atong gobernador og mga requirements sab sa NWRB. Dili nato gi-shortcut. So nganong magbabag ta nga kadaghang tubig nato dinhi sa Tagbilaran labi na ngadto sa LGU sa Balilihan. Dili gyud na tinuod nga atong babagan atong gi-question ang validity sa ilang application. Ug ning tuman ba sa tanan nga mga requirements. Maubitaw nang na nakita sa NWRB nga naay depektuso. Pero wa na babagi. Niabot gina didto gitanaw lang og unsay depekto. Unya secondly, dili sab ang Richley maoy magbabag in terms of kaning gitawag nato og ang ilang application og asa dapita ang kuhaan sa tubig. Kay maunay sinugdanan ngano nga gikanselar ang ilang permiso. Ang Sibilya Town mao nagdeklarar nga ila man gyud na ang Bugwak Spring. Mausab nay nakita sa NWRB nga ang Bugwak Spring naa situated sa Sibilya Town. Dinha sa Magsaysay, barangay sa Magsaysay nga sakop sa Sibilya. Ang ilang tubo, ilang tubig makita man gyud ninyo sa mga litrato pila naka publication nga nabutang dinha nga gisubmitar tuwa gyud dito nagikan ang tubo sa o bomba sa Balilihan pagpadong ngari sa Santo Niño nga Balilihan sa side sa Balilihan. Ang tubo nagikan side sa Sibilya sa Magsaysay nga barangay. Unya in fact gi-question ganing na sa kadtong kanhi or anhing kapitan sa Magsaysay. Iyang gifaila na kay in violation kay wa kunoy permit, wa makuha ug wa mananghid og permit. Unya maunang mga problema ha, pero ayaw ninyo ibutang sa Richley kay ang Richley igo lang ta mag-supply o magkuhag tubig. So ug imong tan-awon murag nawa sa picture ang LGU Balilihan aning mao nga kontrobersye. Murag narumbo ang Richley. Narumbo noon ang Richley. Nga dili ang ato wa man tampugong ang ato usara gyud kabutang maghatag ang Richley og maayo limpyo nga tubig adto sa katawhan. Now doon naman tayo gitamdan inhi nga mga punto nga tingali ato ning i-raise ato nimo pamasin nga matubag no. Ya dinhi LGU Balilihan has always been for peaceful and amicable resolution of the application for water WR with NWRB in spite of Richley also submitting wrong data as to place and coordinates of their own WTP application. Richley, on the other hand, has clearly blocked LGU Balilihan in pursuing its legitimate government-funded projects and implemented by national government through DPWH by, number 1, filing of petitions for cancellation and petition for opposition of LGU Balilihan sa water WTP application in other sources. Okay. So kanino na atong pangutana? Ato ning unahon ng pangutana. Kana na mo na giingon nato nga wa magbabag ang Richley. Kay naa magunay kinibitawng mo kuan kag application mo asang lugara ang imong
gi-applyan nga mo'y imong kuhanan sa tubig. Adto ang naay publication nga ibutang. Sa imong publication muna sila kay tan-awon man nimo ang application ug sakto ba ang submission all papers. Dili man kita mo shortcut anang dapita. Makita nimo nga ang ilang giingon nga application magkuha og tubig dinha sa Barangay Santo Niño sa Balilihan. Magkuha og tubig. Apan mauli na pagtan-aw sa dito sa application mao sakto naa sa Barangay Santo Niño naa ang ilang extraction point unya dadon ngadto sa Balilihan. Now, pag-inspect sa NWRB kay pareha magutag application, in fact nauna ganig apply ang Richley Ngadto sa NWRB. sa NWRB. O magisgot tag water permit. Oh, sa water permit. Mauna nga pag-apply sa water permit dito sa NWRB, nanay approval sa NWRB ngadto sa Richley Waters. Dili dayon maka daghan pa ang ubalik ta sa mga higayon nga wa pa mo abot ta dinha sa Bugwak Spring. Nang-apply na daan ang Richley ngadto sa duha ka lugar aron mangayog permit ngadto sa Durol Spring sa Barangay Durol. Barangay Durol ug naapod ngadto sa Del Carmen. Kana pag palit diha pag sa posisyon, unsa may plano gyud na nga mo supply mo sa Balilihan or backup lang na kinta? Ang kana na backup maunay giingon lagi nato. Nagtan-aw ang Richley nga sa umaabot nga katuigan nga kinahanglan patag additional source sa tubig. Usaning nakitaan sa Richley nga ang maayo nga source kining sa Bugwak Spring sa Sibilya. Pero ang kinaduulan nga inagkuha sa Bugwak Spring ngari sa Santo Niño Sa Balilihan. Sa Balilihan. Maunay kinaduulan nga Kanang duol sa hydro. sa hydro nga nang naibuhi ko diha. Unya kana na ang plano gipalit na daana sa Richley. Kanang property diha. Dili na palit sa Metropolitan. Kanang sa Santo Niño. Santo Niño. Ug ngadto sa Ang Metropolitan mo na sister company sa sister Richley. company Okay. sa Richley. Now, kinini gatan-aw ang Richley na problema manggod ang Richley sa katong mga permit sa didto sa Durol ug sa kay mao man tatoy panahon wa pa ang audit. Muna tong panahon na nga mo toy atong source sa tubig For Tagbilaran. okay. Maumgig target ana kay sa sinugdanan pa dili man gyud nato dili lang na pag-ingon nga gamay ra ang ato lang laktawan ang Balilihan kay gamay ra pero ang source gyud ana dili gyud giingon nga para na sa Balilihan para sa Tagbilaran para sa Dawis o Panglaw kay niya ang dako nga gakinahanglan sa tubig Kanang sa Barangay Durol. now na problema to tungod sa kay gibabagan daghang mga problema nga dili Nasugatan kita sa nasugatan investor o Richley. sa Richley. Kita investor murang nindot magudunta nga nagpartner tong panahon na pero di na lang nato na tas-on kaayo kay tungod ng problema. Nangita ang Richley og additional nga source nga dili magkalisod-lisod. Ang nakitaan mo nang sa kini Santo Niño. dili ang Santo Niño okay na. Pero na problema naman ganita sa balian dito sa Durol o sa Del Carmen. Ari nakitaan ang sa Sibilya. Mauna ang Richley in 5 years, 20 years na malit na tadaan og mga propiedad aron inag-expansion ready na. Unsa ka tinuod nga ang Richley or ang sister company doon na po'y napalit nga mga property o source, posibleng source nga backup sa Lubok naapod. Sa Lubok mo to'y kinaunan. So daghan na Sa day Lubok. kayo kinta ang possible nga source kaso magkuwang. No, dili mo nang dili ta di gid mo Sibo ang ingon nga atong gipambabagan. In fact, namalit gani tagyuta sa Dawis ug sa Panglaw. Sa ato pa ang mga existing subscriber karon sa Richley nga naka-connect na kinta, wa sila nga kabalakan kay ang kumpanya nagtan-aw nag-project na gyudaan sa sumabot nga panahon. Parihara nini ang gi-project daan sa atong
bulanon. So mga balikon resto. ako ang Richley pag acquire nila ng durol o sa panang uban diha dili na katuyuan nga ang tubig makuha diha para sa LGU Balilihan. Dili. Kung dili back Wa up lang. Wa. So nganong niabot man sa punto nga ning offer ko no ang LGU ang Richley ngadto sa LGU sa pilatoy kantidad how many pesos per 15 pesos. 15 Ano niabot no sa punto ana nga ni Ning offer? abot ang punto kay dihay panahon nga ang taga-balilihan nga mga residente niingog mahimo bag tabangi apply pumigtub tagai mig tubig dire. Kuana So atong puntuha nga mo willing kita ang Richley na Willing nga human Richley. nga dunay ning reklamo ning hangyo. ning hangyo. Motong Sa ni Richley. offer og tag Oo. pila to 15. Tag 15 ang Oo, atuban. Pero niingon ang Richley mahimo dili mi ang among intensyon pag-supply sa balilihan sa mga katawhan direkta. Kay naa na magoy water silbi nga distribution water sa balilihan mismo. Ang tinguha sa Richley magkatabang lang ta og bulk water ngadto sa balilihan gani. Unya ang mupadagan ana ang balilihan na. Oh. Ingon man sa ubang LGU nga dunay existing piping na. Piping na. So mas Oo. maminos pa ang presyo. Dili gyud mahal ang presyo. Okay, bulk Oo. naman. Adto naman dito sila naman ang Sila distribute. na may ga-distribute. So anang higayon na mo na kami ang ganitawag og PPP. PPP. Maunay gituyo nato sa atong kuan ug mahinumdum ka ang interview ni Attorney Garcia sa DBP. Maunay iyang giauhag. Sakto buno kay mamahal gyud kinta kay og ang Richley pay mo kutay og linya. Oh, kaysa nanay existing linya sa LGU kay nanay mga waterworks system. Oo, So tinod bag na lang. Now kining do naman tayo nakuha god nga nihatag nato ining kopya sa usa ka resolution Oh. sa SB sa LGU Balilihan nga nagtangag ni numero 118-2018. Okay. No, mato din Office of Sangguniang Bayan, except from the minutes of the regular session of the Sangguniang Bayan of Municipality of Balilihan, Province of Bohol, held on 8th day of September 2018 at the Governor Lino Chato Memorial Session Hall, second floor of the Municipal Hall of Balilihan. Now, na din present mga sakop sa Sangguniang Bayan. Resolution number 118-2018, a resolution expressing strong objection and opposition of the water permit application without LGU consultation of Richley Corporation of 311 A1C Burgundy Empire Tower, EDB Avenue, Ortigas Center, Pasig, under notice of the water permit application number 7 BOH 2018-07-0542 gain water rights of Tinubdan Spring, Del Carmen, Balilihan, Bohol, and all other future water rights application of any spring and or water sources within the jurisdiction of the municipality of Balilihan, Bohol. So dili lang katong higayon na. Dili lang katong higayon na. Kung dili naman dili all other future. Future pa gyud. Sa ato pa babagan gyud sa tanang kuan kay tungod kini mao lagi na giingon nga ang Richley wa lagi magkuan. Ang intention sa Richley kadtong 2018 nga ilang gibabagan maoy nakadugay sa atong pagdevelop or paghimo sa mga plano arlong makahatag kitag tubig nga sa dad-o nato sa Tagbilaran. So kining mao nga resolusyon wala. pasabot ba nga sa imong nadunggan nga kamoy gabababag. Wa dili mao na ang tubag. Mao na ang tubag. Nga wa gyud ang Richley gibabagan gyud ang improvement sa resolusyon dinha. Unya mao na akong giingon nimo nganong namalit kita niabot kita sa Sevilla, niabot ta sa Cortes. Tungod ana nga dili tagaan sa future tanawar god kanang resolusyon. Unya maunay ang Richley dili gusto moabot pagkalangan anang panahona kay panahon nagnana hinuoy ga kinahanglan wa patay tubig. Pariha ang nahitabo ana tungod anang resolusyon na unsay nahitabo di ta makadevelop nahitaw ning agi na hinuon ang kining bagyo nga udet unsay nahitabo wa ta ka supply og tubig nga sa Tagbilaran.
tungod na ang resolusyon nga Bukat nagbabag kayo gud nga resolution kay expressing strong objection on niya kining punto dinhi nga an all other future water rights application of any spring and or water resources within the jurisdiction of Municipality Balilihan, Bohol. mao lagi. Mauna nga nin divert na tag hinay-hinay sugod ang development nato. Kay munay panahona sa audit di naman gyud ta kakuhag tubig tungod ana nga resolusyon. Dugay og ato na nga fighton dugay pa kayo ma-resolve. Tanawar guning resolution sa kana lang sa Bugwak Spring sa ilang pagdali ra man gyud unta makita ang resolution sa may nahitabo. After nga ning file og motion for reconsideration kita ang kita. LGU Balilihan Mm. unya kadto sundan sa mga reklamo sa LGU Sevilla Aha. no nga dunay suwat gani ang LGU Sevilla ang Mayor's Office Oo. ngadto sa DPWH nga mga implementing agency Yes. kakaping ngadto sa LGU Balilihan Dugay nga kayong ni-resolve patabang na. nga Oh. ipatangtang ang structure. Dugay pa kayo na-resolve. Ang nintabang ganin nato ang kinaiyahan na mo ning tabang. Hintabang og Og na nadaot mo Tangtang? naguba gitangtang oh na day ang kanang sakto no. kuwan. Oh. Ato nga usa na sa akong pangutana og tinuod ba ni ako nakita nga hulagway na sa Facebook nga katong nag-cross nga floating nga mga foam Aha. styrofoam na diha Ang ang baril, mga baril. baril o katong tubo Okay. nga ning tabok sa suba dito Tampis Pika side kita sa Balil Oh, sa Sevilla. from Sevilla. Mura mag na nagusbat og naanod. Na, Unsa may nakaingon na naputol katong gyud siya katong pagdaghang uwan karon katong mga baha. pila ka semana nagbaha. Oh. Maoy nakaingon. Unya Kay mao lagi daan na bitaw na gisulti sa engineer nga kanang mga pormaha dili gyud na magdugay. okay. Mausab na gisulti sa taga Balilihan nga kadtong ning upos kanunay sa kuan nga nganong giingon ana pag structure. Pero dili manghilabot ang richly ana. Ila na nang katungod Sa nga to pa kuan. sa request ni Mayor Juliet Dano ngadto sa DPWH nga magpatabang nga matangtang Oo. gani nasundan pa another letter Oo. kay ning abutan ko 15 days nga waay ni itabo. Sa to pagitabangan si Mayor Juliet Dano sa kinayahan. Kinayahan muna. Gato na lang yun ana. Pero ang makaluluoy gud ang taon ana Oo. kap ang mga katawhan nga nagkinahanglan sa tubig. Tinuda. Natunoy Malis ko man tag tubig no kining potable ka man basta kay tubig nga panginahanglan sa matagbanay. Ug imo ba na ng tanahon. Number 1 unag yun ng mandato Mao gyud. sa mga piniling opisyal o sa mga piniyalan. Kay basic man ko na. Basic. Bali pa way suga kanung kas tubig, Mhm. no? Mauna rights gina siya gani. Nga Oh, rights na. Oh, rights na ron. Human nga ning himo ang UN. Yo ha. Oh. Mao na kita Oh. nimo ang kuan. Mao na ka unsa ka importante. Pero kaning mga butanga kining mga problema dili angay manggod nato nga dakon ang problema. Naay kasulbaran. Mauna nga gingom makigdialog lang ang LGU Balilihan aron atong panday-pandayon. Asa dapita. Another nga gi-raise nila nga Oh. kwan. Buying all possible lands around Bugwak Spring. Ha? Both in Balilihan and Sibilia side. The same strategy is used in other water sources aside from Bugwak Spring. Unsa may mong komento ani? Hinumduman lagi naa lagi preparasyon sa Richley nga mo supply og tubig nga sakto nga Correct. source of water. Unsa may Agig panagana. Unsa may imong buhaton aron makasupply ka og magkinahanglan na ang tagbilaran ang dawis ug panglaw nga nag-expand ang sugod. Nakadaghan ang Unsa subscriber. may imong buhaton. Ang Richley nagbuhat as a business Correct. ganang enterprise nga gusto magpreparar sa tanan. Unsa may imo og naa kay tubig nga source, unsa may imong buhaton. Unya gawas pa. Paliton nimo ang yuta nga duol ana kay mao man ay prerequisite sa NWRB. Unya dili lang siguro individual bisig di ta kayo private ning negosyo, labi na og sa isgotanan sa bangko, labi na nga ang DBP ning hatag ni approve sa loan sa Richley. Hinumduman nato nga kining kwartas DBP dili ni kwartas mga board director kundi dili kwarta ni nato mga Sa tao. mga tao ng kwarta. Nga gitugyan gipahuwam sa usa ka private company pinagin alabi na ni Richley. Now di talipod na mo approve og loan
Kung wa makita nila nga unsa sa ka man ni kwartahan, klasihan. di ba ni matunaw ni kwartahan, na unsa ba gyud klasihas kumpanya magada ba ni Oh. nakita naman niya. bayabol ba gyud ni nga Oh. kuan? Limang ka kita ray kumpanya sa ang Richley Waters mao ni invest wa pa mo pahuam ang 30% sa kining project sa kuan ni invest na daan ng Richley Corporation. So makita nila og unsay dedication sa Richley Water ug sa bulanon nga tag-iya ining panubig. Gani matud pa ni katong interview ni Attorney Garcia, Attorney matud pa Garcia. niya minabol pa kato ingon siya nga pasalamat ganita nga dunay usa ka tawo nga ni-initiate og usa ka negosyo Mao lagi. nga maka-deliver og tubig ngadto sa mga kabadyanan, sa mga subscriber. Munay kanindot kay sila mo'y musulti bahin ana. Yeah. Humble man guni kayo si Richard or si ang atong Richley atong chairman. Ah. Nga dili manghambog ba nga muning ingon ana. Ang iyang ipakita lang nga lihok ta, mo trabaho ta, makita ninyo unsa niya ka kinahanglan ang tubig sa dinhi sa atong dakbayan sa Tagbilaran. Unsa ka kinahanglanon nga kay dugay na nga nagmu ang atong katawhan ug imong balikon gibaligya gani ang atong katong PPU ang PPU sa province of Bohol PPUD gibaligya Pero, ato sa pribado Makatawa man ta kay na may mga tawo mingon wa na ibaligya oy joint venture ka na. Pero naay mga deed of absolute sale. mao lagi. Now, kita naglaom nga pila ka mga adlaw usan is mahatagan og pagtagad sa kining buhatan kining ugar. Pero atong balikon na ngano man nga giauhag man nga ang pribado maoy makahatag og improvements sa pangtubig. Sakto si Garcia nga salamat ta nga ang management aning maong pribado usa ka bulanon kaysa usa ka dili bulanon nga atong kwarta kuno dalhon dito sa laing nasod. Anha gyud padong. Kay tuwa mang interest nila. Di man dinhi sa Bohol. Muna ako lagi example lang na ngano man nga giauhag nga magmutabang ang pribado nga kompanya pag-improve sa tubig. Sud adtong panahon nga kini ang primado na mo'y nagda sa panubig sa Tagbilaran sa Dawis Panglao kini niyang ilang nakuan ug ako na lang diretson karon buwi na. Sud anang pila ka tuig naabay improvement nga pariha ining gibuhat sa Richley. Usa pud ano nga sa kadugay na pud ining maong management company kanhi sa PPUD. Ang ano kapod nga wa sila makanuna og murag mo upgrade jutay ba pinagi sa usa ka water treatment plant. Yes. Kay karon kasamtangan nga tubig nga gikuha nila gisupply sa mga tao gikan mas groundwater. Groundwater unya. Hinumdumi Mao. nga doon ako nabasa sa news nga gani ang usa niya na nasambol ang Boracay murag delikado na dunay nakita nga mga sinkholes daghan nga sinkholes. Dili lang kay Boracay makita nimo ning reklamo si Attorney Garcia mismo nag-ingon nga ang Davao ug ang Jinsan. Nga mukalit lag kabuho ato baba ng pabuton mo na hinungdan ngali nakita sa NWRB nga gisuspenso ang pag-issue og permit kung maghimo kag kanang drilling deep well sa area Dawis Panglao ug Tagbilaran. Mao na. Kani sud na ang tubig dagat unya ngorang ang kinibang groundwater murag nilugak na ito sila kay hunggaw na kay overuse pa ka or unsa. Ug ato kung analyson mismo kanang giingon lagi nimo sa pipila na katuig nganong wa sila makahuna o nag-improve dinhi na hinuon sa naa na ang Richley nagpanon ang mga tao nga mayog kami mo offer og tubig daghan na hinuon ang gusto mo kuas tubig pero naguna hantud karon pila na katuig Richley gihapon ang naghuna-huna og unsaon pag preparar aron makahatag kitag santo panubig. Kay mag-improve na ang Panglao naganap kadako. Nana ang International Airport. Unsay nahitabos Tagbilaran, nanay mga dagkong kumpanya sa mag-abli dinhi. Hinaot pa. Hinaot pa. Kay naingkamot in tao atong gobernador. Maulig yun. Ikatulo, matod pa dinhi filing of administrative and criminal cases against LGU Bililihan and the municipal mayor herself in provincial prosecutor office and ombudsman. Unsa may Kana ang ato ikasulti na. Ayaw kana ibutang sa Richley. Dili pahed. Dili pa sumangil. Ngay kano man.
ang Richley di makahilabot sa anang dapita. Kinsa may ning file ani day? Ang sa atong nadunggan ang ni-file ana ang usa ka barangay kapitan sa Magsaysay. Katong Namatay. Katong Si namatay. apelyido to? Baro? Baro. Oh. Si Kapitan Doon na Baro. dito siya gi-file nga complaint. Na dihay moy atong nadungog nga dihay iyang gifile nga complaint ngadto sa ombudsman. Pero kana na under investigation sige pa. O kining uban nga mga cases, kinsa may ning file ani? Ang kini mga pribado nga mga Individual. individual mauna sila ng file tungod kay sa ilang nakitaan pero ayaw ipahid sa Richley Town ninyo kay ang Richley ato panubig ang atong giatubang. Mhm. Muna ang dili na angay ibutang o resulte nga ang Richley maoy nagfile Mo'y gidaskan tanan. Oh, mao. Kay kita ra man gud ang Ora na ho lagi- kung kamo may kontrabida. kung now, kontrabida Ha? o pananglitan ni akong hiatag example nimo. Ngano man dili man mo file ang Richley ang reklamo sa Metropolitan kay sila mo'y tag-iya dito sa Metropolitan. Katong property. Sa property dinha sa Sibilya nga gitarukan karon Sa bomba. sa Bumba sa Balilihan, LGU Balilihan. Katong tuas pikas tampe. Oh, tuag wa kanag yung side gyud. Okay, ini kana to giskot na. Oh, so ang reklamo ana ang Metropolitan. Metropolitan mao Sa rason unya, nga wa dili. mananghid ba? Oh, sa rason nga wa mananghid ug ang LGU Balilihan kanang Sibilya. Okay. Now, Unay ang akong kalibog ini karon, gipanag-iya naman na sa Metropolitan kada kanang maong property nga nadiha ang bomba. Nakadungog ko sa interview ni Mayor Purisa nga kanang yuta diha o kanang bato sumpay kuno na sa Lubok River. Unya gani kanang certain portion ba diha nga doon na kunoy certification baka sa DNR nga nag-ingon nga gipanag-iya sa estado. So matod panadunggan ako ninyo nga kanang maong nga property ang previous owner na ihok pamili ihok na acquire sa Metropolitan. Now mangutan nako kanus aman og tinuod magaling nang giingon nga gideklarar sa DNR nga estado ang tagiya na Dinuod. asa may nauna ang maong dokumento ba nga estado tagiya or ang owner gyud previous owner owned by ihok pamili. Dili, sakto man sila pagsulti ana estado ang tagiya kay kining panubigod Ang tubig, lagi. ang tubig, Oo. ang tagiya ana Ang estado, regulate. ang state man gyud na. Oo, pero Di ba kanang- kay regulate sila gid tagiya. Kanang yuta ba? Munang ang yuta og tuwa na ka sa yuta Isgo, oo. magtukod, ari na gyud sa owner sa yuta. Oh. Ang kanang gisulti nga tubig kanang ilang giingon nga estado ang tagiya tinuod. Ang river why makatagiya ana gawas sa estate. Pero wa man kung ang sa pagsabot ang pagkisikisi ni Mayor Juliet Dano, Oo. wa siya nang ingon bitog naa nang bugwak sa tunga sa Lubok River. Ang iyahang gibarugan, ang iyang giklaim nga nagprotect siya sa Jurisdiction sa kanang Sibilya. Sibila side. Mm. Now, mao lagi na ang gitarukan sa maong bomba kanang ingon nga na diha ang source. Ihok pamilim kana niya na-acquire sa Metropolitan. Metropolitan. So, pasabot ba nga kanang ingog certification nga ang dinar nga wa panagiyaha og pribado kundi panagiyaha sa kanang usado. Muna na'y sulbaron sa DNR tan-awon na nila. Na ba mo'y kopya na Maunay. sa maong dokumento nga matud pa ingon Wa tay kopya na. oh. Kay kana na between na sa DNR ug ngadto sa Balilihan. So mo na gusto na ko tinuon ba nga kanus nga nitabo nga kanang maong lugar owned by the state. Mao na. Matud pa kuno sa adunay certification naman na Yeah. sa DNR. Pero mayo dili ta Kanus mosupak. Dili o, ta ito, mosupak lagi ana. Oh. Kay kuan pero bisan pa og kanang lugar naa na mutang sa estate nga property kana sa atong gobyerno. Kini ni ang decision ana. Sa ikopat, directly ordering LGU Balilihan and DPWH to remove development structures along Lubok River which are DNR declared public land Oo. belongs to the state and not to any private person. So, ang Risley ning order ba nga di pa remove? Wa mo order Kinsa may, makahimo ang rich kinsa may nakahimo ana. di ba ang ang ning order aning hangyo ana or nagpadagsuwat nga ipa-remove kay Ang Sibilya? ang Sibilya. Uy. Ang Sibilya. Nakakita ko nakoy kopyas mga suwat ni Mayor Juliet Dano. Kay naparnisan maputa sa suwat. So- Unya ang usa ana
ang mo dako og reklamo kini ni ang property owner nga sa Ihok property ug ang Metropolitan. Sa previous Kay owner sila may Ihok pro- niya oh. na-acquire sa Metropolitan. Metropolitan nga sister company sa Oh. Risley. Mahimo gud pero kita naglipay ta kay gitabangan ta sa barangay, gitabangan ta sa lungsod sa Sibilya nga aron ma-remove na. Nga, Di na lang nato So man akong duplication. ingon nga wa man ta magisgot og kana Lubok River mato pa nastunga sa Lubok River kanang bugwak. But kini ingon lagi nga kining Lubok River which are declared public lands belongings to the state and not to any private. Kini bang structure kanang nagibutangan. Oo. So public land kuno. Dili na mo dita muna na giingon nga naa may titulo So muna akong klarohon sa tinuon ownership. Oo. kanus aning na deklarar. Gideklarar na nga kuan. Munang ila na nang kuan kini gud usahay di po ta mo ingon di ta mo doubt ana nga gisulti na kay ning sulti sila na sa ato naa ng dokumento ha. Pero ang ato lang gibasihan ron ngano nga gi-cancel ang permit sa balilihan. Ngano man. Tungod kay ang rason nila wa didto sa ilang suction point, extraction point nga sa balilihan Santo Niño. Maunang gikanselar ang ilang permit. So dili ang naghatag sa ana ang Risley ang anong gi-cancel. Kinahanglan mo submit sila sa mga saktong dokumento. Dili sa ang Risley mo require ang NWRB. Mao bitaw gisulti ni mayor sa ato sa balilihan nga ang NWRB mao tag-iya. Unya nganong gitagaan man og permit ang Risley. Ngano mang naay existing permit sa Risley nga aprobado sa NWRB. Tungod kay sakto ang atong gipang submitar nga mga papilis. Now, muna nga sa mga di padugay nga mga statement nga ilang gihimo, murag sa akong tan-aw, akong sumada murag nawa sa ire ang Sibilya. Mao na. Ini nga kontrobersi. Murag tuwa rumbo dinhi sa Risley kini mao nga mga reklamo Mao. nga nagbabag, unya unsa ni pagpa-remove. Then Risley statement no interest kuno to supply water to balilihan. Tinuod na. On contrary, they have sent letters offering water rates to LGU Balilihan. So mo tay imong tubag niya. Oh, Nga napadamog interest nga napadamo og quotation sa water rates human Gi-requesta sa mga katawhan sa balilihan. No nang di magud nimo mga to magsigig panawag, magsigig kuan din atong suwayan. Mao na nga ug mahimo makasupply ta sa balilihan nakigistorya. Munang tinuod dili nga wa ta mananghid sa LGU sa balilihan. Nagsigi ta og istorya-istoryan daghan kaayo ang atong manager. In fact, dinhay mga meeting nga nahimo. Munang naay atong pananghid dili lang nga iniingog ng diretso na lang og kuan sa tubig dinha nga wa mananghid sa balilihan. Nananghid nakigistorya ta. Munang ang pagkatinuod ana Sir Kap ug ato ning summarizon nga butang dili lisod ang pagsulbar ining problema ha makigistorya lang kay number 1 ha ang offer sa Risley gamita ang amo na gi-cancel ang inyong permit gamita ang permit sa Risley libre wa pay ingon og naay dili na mo expire. Hantod-hantod na nga naay libre. Unya niingon pa nga atong kuan sa Risley nga mahimog mo agi mo nga na sa propiedad sa Risley. Yan ang propiedad sa Risley nga Kanini kilid sa Santo Niño. sa Metropolitan o sa Risley. Sa kuan sa Metropolitan. Okay. Sunod. Oh. Matud pa din nga it is clear that there is no right at all of Risley that is prejudiced by LGU. Wa kunoy moral game muna. No private property is involved. Ay dili man kay naaman maklaro man og kisay panag-iya kana ro sa No Metro conflict Trend. or overlap in NWB approved CWP for balilihan. Risley and Sibilya as there is more than enough volume of kining tubig kita. Tubig. Tinuod, sakto gyud ang ilang panulti.
So Pero- ako private property involved. Sa may Dili nang way private. Kaya naa may panag-iya sa tubig ng kilid sa balilihan o kilid sa suba ngadto sa Sibilya. Aha. Pulos na siya pribado nga property. Unya, ang kana ron naa pagani nga gi-offer nga mahimo gamito ng private property sa balilihan. Pero pakig-istorya sa Ritsley or sa kuan kay mauna na metropolitan aron atong ma-layout ug unsay mga maayong pamaagi nato inag-agi ninyo. Kay ang numero 1 ra gyung gi-require sa Ritsley nga ug mukuha mog tubig dinha sa Bugwak Spring unya moagi nga ri sa private property. Magsabot ta nga dili ninyo ibaligya ang tubig ngadto sa lain nga mga kompanya except anha ra gyud sa katawhan sa mga resident sa balilihan. Nalipay mo na nga nindot na nga di ko maingon og dili tinuod nga di mo agi og private property kay naaman ang atong property sa metropolitan. Maunay giagiran karon sa tubo, mausab na karoy gipangtarukan sa mga structure nga gibuhat sa balilihan. Mao na ang private property niya naaman padung na deed of sale sa mga ihok ug na puy deed of sale sa mga diri sa part sa balilihan. Then Mga pahuta ning ato diri sa balilihan. nakadungog ba ka aning ingon nga kinini ang katong imong ingon nga okay mo hatag o mo paagi basta dili ibaligya o dili hatod sa Oo, lain kana. ngano man doon na mo'y pagduda ba nga hatag o kaha adto sa lain nga Dili lang na pagduda Sir Kap. Unsa man? ug magkakuang ko na amanggoy ilang gipirmahan nga mga muwa between between balilihan and buwi. bowl water. Bohol water. Mhm. Nga sila musupply dito sa Bohol water. Katong ilang imuyo. Oh. Muna. Unya, Sakto, muna no? dili gyud wa gyud managana ang Ritsley. Ato lang nang giklaro kay pagka tinuod ang Bohol water is a competitor sa Ritsley. In fact, dako kayo ang Bohol waters. Daghan sila og mga subscribers kumpara sa Ritsley. Ang ato lang kaayo ang Bohol waters nagkuha lang sila og groundwater. Drilling lang ang nila. Muna'y diferensya ha. Drilling ang sa Bohol waters, ang sa Ritsley na ata sa surface water. Unya gawas pa gyud sa surface water ato pagyud giagi og water treatment. Na atay water treatment plant nga ang mugawas sa atong tubig mainom na or sa examination o sa tests tanan pasado ang Ritsley waters. Now, ingon na kaganihan nga luoy ang Hanupol ba to nga inay kay Hanupol. pista away Oo, tubig. wa in taon. Doon na ba kay idea usa may nitabo ni karon katong ning kutay dito sa Pikas Tampe katong dunay floating na bungkag yun totally. Naputol gyud taon. Akong makapakita nimo ang mga litrato nag-viral na siguro na dinha sa Facebook. Oh. Nakita ninyo ang litrato nga naputol na ang kaning ko ang kay naanod man ang katong baril Katong bang nagingon ni Engineer Laga nga kana temporaryo lang. mao lagi na munay gikabrakan sa taga So taga balilihan mismo sila nabalaka ana ngano nan temporaryo nga giingon ana. Unya gitagna po na sa taga balilihan daghan nag-ingon nga kana dili lagi magdugay. Sila now tugta na to Tinod. temporaryo. Ang pangutan na karon kinsa man kwarta nga gigamit adto pag installer adto og isuhol kita sa kasi nagtao kontraktor. gyud. Privado bang kwarta o part ba sa maong kantidad sa maong proyekto? Mo na yang ngayon natong kana tao ang ni kaduhang makatubag pangutana Mm. doon na ba mo nadunggan nga project sa gobyerno o kwarta sa mga tao buhis nga mahimurag himuong temporaryo? Dili wa pa na mahitabo ang kuan sa under guideline siguro murag dili. Basin ug naapod sila kasulatan ana. Ah. Nindot na
Nga may nang So muna nga ingon si part na sa suwat ni Mayor Jolidano nga matupati temporaryo man ka di sa to pa di Oh. gyud permanente. Hmm. So ang itataw mo nang sa nakakuha na kopya sa katapusang suwat nga nakuha nato no nga nagi-provide nato gikan sa buhatan ni Mayor Jolidano nga dunay pizza December 12 gi-address ni Dr. Civilio D. David Jr. Siso Oh. 3 Sa NWRB Oh. na siya. nga sa gihapon, this is with regard to confusion caused by a project construction of water supply system in Balilihan. So sige gyapon og kulit Oh. ang LGU Sevilla Sevilla. kana laging linya pero mura magnawa sa ire lagi mura ka mo may Mao na, dili lang ta, mo nang ayaw lang ang Richley kay ang Richley kita supplier tag tubig. Dili ta supplier sa mga ingon ta mga intrigas. Wa ta anang atong kuanon. Kay ang naglihok inini ang mga kuan ang atong panggobyerno. Pananglitan ang jurisdiction nga niingon ang Sibilya nga ipakuha ng inyong struktura nga naa sa among jurisdiction. pero Mao na. ug usa ka tinuod ba nga ang ilang project site Barangay Santo Niño mao hinungdan nga gikon sa kanselar kay tuaman pag-ukular tuaman sa saysay. Magsaysay. Now, kung ugaling man nga doon ay source dito sa Santo Niño, nganong wa na conflict between duha ka LGU? Oo. Ha? Tinood. Tali kintas Balilihan og sa Sevilla. Aron way Mahuman ang conflict. ikaduha tingali di pa mo kisi-kisi ang private owner sa property kanang giingon nga gitag-iya sa Metropolitan. Metropolitan. Oo. Oh. So kana kung naay source dito sa Santo Niño ug how come nga tinuod galing sa ilahang project site naka-address sa Barangay Santo Niño mo nang nga pag okular to Tuwa na sa pikas. Oo. Oo. Kini gyud mahimo ra na. Kung gikalibugan ba? Munang- Unya ambot o kinsay gagama sa anang project plano kanang kuan og including sa application kay nakadungog mapugkog bag tinuod ba nga ang niya kuno maoy Oy nag gama o sa nag-determine ang suwat dito. So libog ka og sa kisay tinuod na sige, mugawas ra man gina. Oo. Munay ato ng kanang tungod kay kini mga gobyerno man mga gitagaan ni siya gitagaan ni katungod sa pag-identify o pagbuhat anang tanan. So makita gyud niya anak ayo nang ini kay gihimo naman ning public information nga makita na nila unsay katinuoran. Unya kaduha singali ang LGU Sevilla human tingali nga nakadungog kung nakabasa ba ka nga kanang public land owned by public land. Kay mo na may akong pagsabot ba nga ang gireklamo ni Juliet Dano sa Sevilla nga ako ning area Oh. kanang na dihan himutang ng maong Mga struktur sa struktura. kanang ilang bomba o ang katong simento Oo. ug naa pa gyud mga kabilya. Siya siguro nang dito. iyong Bugwak Spring bahala ingon nagtunga sa Lubog River taas man ang Lubog River. Oh, dako. Gawas atong reklamo ko no nga dili katabok ang mga ginagmay nga mga isda kay mangingisda. nagbabag man gitong floating Baril, dito. oh. Nya karon wa na niya babag kay Wa naanod man. na naanod. Unya nanapod sila kanang ang na problema noon ang kiring hanupol kay wa na gyud taon sila tubig. Bida no. Mao nulo labi na karong piyesta. Oh. Luoy sila kayo nga way tubig. So ning voluntaryo guna ang Richley pero unsang kuan na nga pagpahigayon nga bisag tagaan na lag usa ka So tangke kung daghan barong manggaling tubig source na to. ang LGU Balilihan, no? Oh. Fairness LGU Balilihan nga mahatag kinta ang potable water nga to sa mga tao ilang constituente. Mhm. Ako mo tanda nga kanus aman na sugod ng paggama ng maong 25-year development plan sa tubig. Yeah. Karon ba lang Mao nang na. tuiga inumduman nato nga ang kanhi gobernador Oo. o kasamtangang kongresista sa unang distrito taga lungsod sa Taga Balilihan. Balilihan. Unya nahimo pud tingali na siyang di man ko sigurado kay di man ko to kabantay nga Oo. nahimo siguro ng mayor. Oo. Unya ni puli iyang kapikas. So sa laktod Daghan sila. taon-taon na yung panahon nga sila nag alaga diha sa iyang lungsod. Oo. Mao. So karon Ang ato karon lang lang dili lang ta makaingon nga kuan ug unsa ilang plano 25 years plan basin og 25 years from now maimplementar na pero So balik ko na ko ha nga human nga ning hangyo ang mga
tao dito sa Balilihan nga Yan na. tiga ay taon may tubig. Oh. Mo nakaingon nga ning hatag mo kotisyon Dito, sa kantidad. ang Richley mo ilang Wa magpasabot nga ang Richley atat nga Oh. musuhatag og tubig yon. Dili. Sa sinugdanan pa. Oh. Wa gyud plano. Oh. Unya ideklarar na gina mga kuan na ta last year pa nagsige na tag-ingon why plano ang Richley Waters nga mo distribute og tubig ngadto sa Balilihan. Sumada ang Richley wa gyud magbabag-babag kinta. Why Including pagkatong mga ingon na dunay mga kaso nga gipang-file against sa mga opisyal. Dili ang Richley. private individuals na dili na ato sa Richley. So may na anong naklaro no kay mura og sa akong pagsabot mura pabida po ning Richley mura nabad man. No, tinawad. Muna nga ako gigang gihangyo nya hantod nga diha inihatag nato ning resolusyon nga Uy, nindot for future water rights mura mag wa gyud pugnan na daan. supak Wa kita. pa gani murag karon og sa hangtod ilag yung supakon ug unsay na ay mga pangbuhaton nga mga So may gala no, lipay ta nga nakauban nato ang tigpamaba sa Richley Water at least hatagan og katinawan kining mga medyo lubog nga mga isyu oh. nga diin dunay kalimbigitan ang katawhang bulanon kay ngano ang duna tay katungod usab ug kamo nga isip bulanon nga masayod sa mga pangitabo og sa mga kining kasikas dinhi sa atong palibot Bitaw. labi pa kay tubig kini water is life Yeah. more water More life. more life. Okay. Oo, O niya, ako ipibaw na din nga umapuhon, doon na tay importante kayong lakaw, doon na tay kining bunjagan anya atong sabakon ba. Muna nga muling ko umapuhon din atong gihangyo si kini kanhi mayor sa Dakbayan Stiglaran atong Lim nga temporaryo siya sa mahimo kay aron padayon ang paghisgot may tungod sa kining kalihukan sa Office of Governance, Accountability and Review, no? Yes. Aron gyud ma-emphasize, Nindot, mapasabot labi na nga murag bitin jud tay mga tawo kay gusto gilang mahibak kinsa magundang mapailan og administrative. So para May ni si attorney. wa nila i-divulge kay luoy pod ang respondent nga murag kuan sa daan nga natigaan siya o due process. Yes. So guban pang Importante. mga kalihukan labi pa kay karong Huwebes dunay tigom na usab ang ugar ang mga sakop sa board. So mapahon paminawa ninyo si Atty. Danlim sa maong kining maong tulumanon niya balik ta pagka Miyerkules. Adlaw sa ato nga programa Aris Development. Ug ubang mga isgutan nato uban mga kalihukan o mga plano ni Gobernador Aris ingon man ang iyang kapika sa ikaduhang distrito og sa uban nga mga lideres labi na sa sangguniang panlalawigan nga atong gihatagan sa atong pagpapanagana nga kumpiyansa ni atong niaging pililiay. Ninduta. So, manamili ta. Partner. Okay. Pagka maayong gabi kanyang tanan, nagpasalamat na sab kami sa inyong pagpaminaw ug inyong pagtandi-tandi sa mga unsay mga kalihukan ug unsay mga gipangbuhat. Unya nagpasalamat sab kami ni Kap Alan Mangmang nga maoy naghatag sa mga information nga aron kining mga tao maalerto ug unsa ang atong gipangbuhat sa gobyerno, unsa ang atong gipangbuhat alang sa kaayuhan sa mga katawhan. Okay, sa nga sa atong sparring partner nga si Engineer Jerry Cajes, nguman sa atong mga kabanan din desisyon di Wardi. Labi nigat sa banay ni Gobernador Aris Humintado kanatong tanan katawhang bulanon. Salamat na gabi. Bisan asa kadapi ikan ubay to tagpilaran dili mo malimtan ang proyekto niya Kini nga Sibya usa ka binayran ang mga gipamahayag sa mga magsisibya iya lamang sa mga nagdumala ning tulumanon og walay labot ang pagdumala og mga kawani ning maong istasyon. Boy Palinay, DYRD